Hello ko. Ay, tapaos. Gikan nga nagdagat. Ato pa man ning di ba ni Agi si Mala Santa. Nalit lang ko og edit. Kini siya nindot kay ni siya ay nag hidden paradise kunuhay ni siya. Kuani siya suba. So gikan ni naligo og dagat pag uli sa balay to be continued sa suba. Tulog kini sa mong balay marag haikon ra namo. Kay suba na ana gyud sa isla. So ang island mong damo sumpay ang suba ug ang dagat. So munang pag human mo sa dagat init man pabugnaw dayon mi diri sa suba bugnaw kay refreshing kaayo ni siya mga guys, mga ungguys. Naluoy ni mama naglisod si mama og saka. Kitabangan pa ni kuya. O di ba? Tulong-tulong. Tulong-tulong. Napako bugat pa kayong lawas. Di na kayo mitantong mga gagmay nga pamilya kay mga malulusog biya pod mi di ba nami sa balsa nindot jud kay na siya guys ay ugnaw kayo lami kay dili mo undag og ligo iya na dayon mi og ambak kay kuan naman dili man siya ining galalom jud ma-carry raman yung mga bata gani og gipangganahan gani sila kana ko mga anak yung mga ignorante mga suba kay wa man na kay og suba ang nailhan anak kay dagat raman dagat og swimming pool may napailhon pa sila og suba sa una wala pa tong sindong ana sa suba jud may gapang laba kay lisod man ang tubig sa amo so tumay mong gud pod nang sa suba gud pod mang laba kay dali ra kay mahuman pag human nimo gusto kasar kang waswas ano ba kay abunda kay tubig dali ra kay mahuman nya pag pakapinan dayon og kuan dula-dula ana nya mag-help dayon kadumdum ko sa una Nachod to, nag-help. Kana bitaw ko naman may mga silingan namo. Shout out din sa mga silingan diha. Katong mga kadula sa unang panahon nga pag maligo mi og suba, wala na magpanon jud may bibo kay to. Na kana bitong mga binaryo style bitaw na makamingaw biya pod ng mga inana nga panahon ay karon mamanggod kay halos mamanggod kay mga di na kailaba mga bata bitaw kay sa una kay hand wash man jud mi sa una karon kay washing naman makamingaw biya pud tong panahon nga magpanon mo daghan kay mo mga kasabay mga labas sa suba dayon magdula-dula dayon magbitay-bitay rato katubi tong mga balani ba na basta katubi tong mura kay Tarzan na kato ako mga igagaw sa una kay kusog kay manglayat-layat niya manggibrief ra bitaw to mga bata pa niya manggibrief kami ato kay namukol naman di kanang t-shirt short ang mga laki ato manggibrief ra na sila nabibo jud kaayo niya ato mga silingan na mo dira every Saturday or Sunday man may mga kuan na manglabas sa suba unya sa una pod kanang magbalon pod mi sila mama, papa magkain sa labas pod mi sa una sa suba. Maraming magpiknik kay dagan makiglabhonon di maabtan jud mig udto di magpiknik mi dito sa suba. Karon kay wala naman ay sad life. Pero yako ara kay kanang at least pa kanang nabitaw tay memories bitaw. Bibo kay mi ani siya guys kay ako magulang una. Kiatan kayo. Di ba? Wala among kuya kinakusgang kuya namo na akong bana dayon pag syokoy tas kibuhok yun onya mo to siya kanang makamingaw lang no ang panahon ba nga kanang bitong sa unang di na nato mabalikan ba kay lahi na biya jud ang generation karon ato mga dula biya sa una kay kinuan jud ba ang pinobre bitaw nga kanang bitong makuan jud ta magamit jud ang ato ang mga physical mga kuan nato mga brain cells nato karon kay ang mga bata kanang cellphone ra so, ganahan pag may nga nami dira sa bayog kay kanang manguli mi diha kay ang mga bata makatarong sila og kuan ba malayo pud sila kadali sa gadget ana ba kay
kanang lahi raman po jud nang naadara kay makalingaw man pod dako og area diri sa mo kay lahi man gud sa among balay kay wala ra man gud sila naa sa prisuhan gud kay di ka gawas taman ra sa kanang taman ra dira sa atbang ra jud dili ka gawas dara kay dako man naglugar bibo pa jud kay magtapok man mi basta kompleto mi bibo jud kaayo sama ra gud na sa kanang ubito nang giingon sila no nga cherish jud charot cherish so una man gud kay inaon pod kami naanad naman jud mi nga kanang tipok-tipok jud ana ba kay para dili jud malayo ana kay bisag mga kuan na biya minitag sa tagsa na biya nga pamilya may mag-igsuon so akong manghod na lang may wala kana siya na, memorable jud na siya kay talagsa ra jud kayo ang mga bata ingon ani makaligo og suba na bisag karon magsige na sila kuan pangita bitaw nga ano nakaligo sila og suba ingon ano ba malingaw biya sila sabutan na akong gamay si Z sige ra siya latay ra siya daraan ng kasi tawag ano yun kinikawayan yun sige balsa okay di siya balsa ana pa si kuya adto dila madunggan nado siya sa Siargao kay mura siya Siargao daw kuno pero nindot di jud kay tubig o green nindot jud siya bugnaw unya kanang nindot og background daghan kaayo og kuan kanang mga sagbot color green nindot og kanang nindot ang lugar unya ayo lang adto sa unahan kay ma-disappoint ka ma-disappoint dili bitaw nindot jud na siya guys whether limpyo na kay na siya kay kaya na dama po limpyo diya gadala og pala gadala og sako kwarihan dayto mana siya kana limpyo na siya so una dili man na siya maliguan mo to bye